Punta Cruz. Wala bro. May ka Ginupa. Buwaran sa ubay. Di mo man kreti. Hagi. Taong tag-skill. Sinilit ko. Hi guys! Magandang buntag. Ako na po ni si Flor Lisa. Welcome to my channel. Karon guys, buntag sa Jo. Mauli ko ron sa siya. Kaya ang kuha na to ang bahin sa parang sponsor sa ang saka anak-anakan dia sa Cebu. Kanang salamat ka di anak. Anin sa kabutan daghanig natabang sa among pamilya. Salamat na ka. Anang ko anto ang bahin nga mong ipadari dito sa kanang Alicia. Sa di pa day ko mo larga. Nataot sa day ko sa kanang ahang mga wagazi unda nga kanang pagsuporta sa mga vlogger ang salamata ka dung tanan sa labi na sa kanang wagazud mo kanang laktaw sa mga pahinumdum mga vlog kay ra kagazug tabang sa naha puhon sa kanang nay salamat gay ka zupod kang kanang arang ka good heart ka Zuniza nasa Japan nani si Zay channel hi kang Ate Mars. Thank you ka jo Ate Mars za kanang guys. Azaw kalimtin jo pag-subscribe si Ate Mars kanang arang list za kabutan itang channel bago pa lista guys. Tabagi pa din jo guys nga kanang na-subscribe din jo kang Ate Mars za lamira basag tingog. Kang kuan pod guys Alex Bertodaso Borato kanang mama ni Aliana. Dugay na pa diyang channels ko kang Catherine Kuray kanang hi diha God bless o kang Charmaine Kurit Kapili haning parente nali sa Amerika pa ka ma'am basta man isang parente sa side sa Kuri kanang nay pagka-subscribe po dagdag channel o kang G-Man Ados Vlog pagka-subscribe nyo guys kay good heart gapon na sila karang ni kabutan sa kanang nay kang Mama Enso Bancali kana sa Cebu way undang sila tan-aw salamat sa inyong kanang nay walagi laktaw nga pagtanaw sa mga painumdum kay ana basa mi na makakitag mamiso salamat ka inyong tanan ug kang Ding ni Rosa sige ra ba rin nga wadyo kuno sa shout out yana sa kang shout out dai kang Ding ni Rosa ja marato siyo na naman dito kanang Alicia karon paguli na hugon sa ana mo pagbahin tong kanang nay ipadala lagi sa ang anak-anakan nga nasa Cebu mo to guys sige siyo na dito sa Alicia bye bye og kang Kuya Silio di ay guys sayo kalimti kang Kukoy the Explorer azo kalimti ang isang channel hi guys yan sa kusbahay tag-usag gaduning ang anak na Cebu mga taga-ni ay lang salamat ka Jo diba nakakinsa ka anak na laman kay amo naman kang kapamilya ay mag-higupon ayaw lagi. Ano ba? higupon na hala sadya mo na baro ang higupon na higupon na Diyos ni sa kanang nay salamat na na Ay, kuwanin to. Hard niya sir. higupon na baby na naman Mayro ka. salamat sa sponsor namin sa kang naila naman yung i-vlog pero apa ning i-vlog niya ha kay gat maninig gat dir pala may hagalit dir kani po ano kaliho ba yung pagkahat dani ako na siya super alcohol Conditioner mak. Conditioner Ah, talaga pag palabi, ikaw pag sa dito. kay pala pili Pero ko 1.5. Di ko ito ko. Dira ko 1.5. Di na ka. Ay gusto ko man ng pagod. Ngaso man. nanabahin nami kay Sakto lang kay abi mo buhok na buhok pa. kay tiri mo kuno niya sa iyo na anak Cebu kay Kasi na kamanan sa kuno ito. Uy pa Badan ko to. bitaw mo daw na bitaw mo idong kuno sino daghan Dai ko ributi. sige pa duwa ka Mama, hurot naman ako. Pagkita ka. Tak mo. tak mo
tulo na. Dari kayo mo man. Dari Yung gasunod. Dari malaki to ganina. Kamera ka sa gamo. Aduh, wag naman. Kasi mo dapat ka. Ikaw na dia. Ikaw eh. Dugol di ba? Ali Devi, ito yung butangan. Sumot din no. Be? Kuy, paaw ka, kuy. Uy, nag-bout si Koy, very Koy. Gawin din ako na mag-conditioners Koy, Koy. Kuy, I love you, kuy. Ang kaling alcohol ay. Ha? Alcohol. May ka, kanang nangupo, kuy, may ka. Ha? Kuy, mas ka ba? Sa may ka? Ang siyempon. Why, api? May ka? Uy, humot. Mura magkuan, narang humuta. Salamat na. Diya, humot ko rin nga sa Liana. Ha? Pun amay ka. Uy, tayo sa puno. Huwag ka nang aralamihan ni sa buhok, bubalik ko. Huwag doon na lang inzo. Nagito yung lakang conditioner. So, ayan. Lami man siya kay limon man ah. Nawa. Kami lagi sa ato lang pagpabi eh. Conditioner. Sakto na natin, kadari naman ni Kuchu. Sabi ka mapuno. Yay! Juice mo gano'n? Hindi lagi juice ko eh. Ang sanay? Kalak, kabong, kalak. Tan-awalin. Ayaw ko eh. Ano man, di ka kamaw? Di ka kamaw na Lega. Sana yung pili ng madaan. Bakit na kamaraga? Pili ng madaan. Di ko. Quality guys! Conditioner o alcohol o kanang sarite? Massage. Di. Waman may tubig dito sa bay nga angari. Nila. Tubig naman. Op. Ay, ang kali! Daka bitaw ni nga kuwan. Panagin na rin sa kanila. Op. Kuwan na naman ang. Ay, nagkapo na! Maksud mulai tiri, orang maksud dari. Ano na ito tira? Di, ada mo lakaw. Ano siya? Bisong may kaya makulo mo di ha? Asan na rin? Ah, Dapat. aku betul ni. Ako nang gamay to. Takan ba? Tap-tap. Ikaw ko, pag alcohol mo, kat airport, sila pa alcohol dito, ilargan mo. Alcohol ka. Taka sudah nanin jo. Nga na imo. Ngani karak na. Hot doon. Kari ka kuy, itining baon. Salamat sa nga kasibo. Eh katarong ni, sudah nagbahamot ya. Chris Pereira. Tidak magdapo ko kanin nga. Pero takot-takot. Ano sudah tiri? Di ba sa mga gawa doon? Para sa ganila kani. Ako dito. Nak sa Cebu. Anak. Anak na Cebu kay ba nakakinsa ka nakatawas tiri ah. Bahayan bergana. Oh, bahayan. Nak, salamat na. Ay, nak. Salamat, nak. Uy, tubig. Salamat na Ikaw. sponsor. Sis, bitaw, hi, sis. Aka ni mga dapo ko dami tin. Pangadyo, kaya masan sa imo, mga kapanitan. Bugan. Para lagi asa lagi ni wa ignorante magmedali na ka man kay ta sa ni para Ako, asa ni. lagaw ka, hilot ka. Ano ba? Parang Relax ka ba? Paano niya kang honey? Atang tilawan na, nilot-nilot ang ngani. Pay kog sila no atang tilawan ko eh.
Tiluan. Patilawan lagi. Goy. Tilawan. Uy, tilawan. Uy, humot man lagi, Nay. Nay, humot mo lagi pikasin. Tilaw. Informative sa hanto ko nga. Di na timplahan. Di na lagi, Nay, nahumutan ka sang ipikasin, Tay. Amurag ko, ang nanay, pangbutang-butang buburan sa bata. No. Haliter. Mansanilla. Murag na sa linya. Yan, nang masusuwi. Tanawa. Murag ka ng pambutang sa buburan, babanginan, ha? Kuhan, mga bansanin niya. Masa nila, Denny? Kuhan, mga kunay. At sa may timpla mo, nani? Di, Madasa sa kandi mapanas. basa lagi. Tilawan. Sila kuhan, bukan kahilo ko niya. Ah! Pangbansos sa Na, kay. massage oil. Kalang kalami. Na? Kasi mawawang tiyang gani ko eh. Panghilot na kasi nay. With Aroma, massage oil. extract. Din siya na ka kay doon tiga si bidan ni kay magzinidari. Kami tumagulang kagitag nga ni. Kaya na yun. Na? Dan Di, ikaw mo rin. Dali, baby. Ito kung hilot tagi mo. mura magmansanin niya. Kaya mo gani? Ito po gani? Dari malibot ako. Mukha pa rin iligo. Pag Ang aka, ang hilot ang bulbog. Bi. Day. Nana. Oo. Ari kunta ka mo kanta. Kuhan, karang day. Mansanilla. Ang latir. Tinali sa tir. Hilot sa imong bugan. Tao di. Kung nila kasi mukha mo, danog lagi. Na, marag bibingawin. Ang kaya na nang mahal na. Ang saska, eh. Chok! Kaya ko nag-angat piyan na anak ko. Dahil sa hilot-hilot ko ba eh. Ako, dere ka na. Na? Pwede ba Ah, rin? panghilot di kasi. Kasi pwede ba rin ilusyon? Yung sino man? Mura makanang na mura bitawag ka ng may. Saya na nang ibutang sa bagong na kanang na buhok para res. Kanang may Mansanilla ah. masanilya. Bubon. Parang bubon. Dito sang patahon massage oil. Massage oil lagi. Basa ako na koy. Pag ni basa ko. Kani dangog. Basa nay. Helps restore tried acting body before you after physician. Grabe na naya. Grade 4 na ter. Grabe mo basa. Ample amount of SPE. Body Ini na SPE message oil Ah, Ito, masasilasan palm eh. and on body part to be pampered rub evenly over body. Nami-miss na sa niya Message. na tinuga may nakita. May ka magkuha tagugman yun na may ka. Yes, matagdag man. Paminaw, avoid contact with eyes. Continue use Magkaso sa ata makuha may ka. message Isa ka muli. to extract program. Kritik ba sa English ah? Tested on animals. For salon and SPE. SPE mo ko no? Professionals. Ah, kuhan kayo na si Tangkuha Ja. sa mga kuhan sa Pangkuha sa spa. kanang mga kuhan ba? Mga Karanay. Karamatikit bang Kubaw, pagkana kubaw. kubaw. Ah, mo lagi ni. Sakto ni kurami. Police aromatherapy na police. Pero pwede pa ka mo. So, madali. Lari. Message will. Day, madali. Massage. Eucalyptus. Ah. Eucalyptus aromatherapy. Police ini message oil. With eucalyptus extract. Help restore takor and Basa ba? Basa ba? Lagi ko basa. Kari ba? Basa ka? Ali na, basa. Oy. Kari na ikaw kayo basa na. Kana isa na. Kana, basa. Kana, dali. Koy, tama o magod ka koy. Na, ako nung kana isa. conditioner enriched with lemon May ka sama ito Essence. tama o sa may for Kami na, sumali ka na. moisturize hair cortical especially formulate to help retain hair's natural balance and shape. Koy. It's cream hair May kasatan sa may ka. cool that makes hair Ha? Basas na ni Pamino. Kung basas na ni basa. easier to
manage. Direction for use after shampoo. Ijang direction after shampoo, apply conditioner onto hair. Leave for a few minutes before brushing through to treatment. Sa grabe na. Yay! Ay, galimot mo. Ang mo rin ipon. Hihi, ha? Ang rin yan. Ang ipon. Kaya ko ba nang mukha na? Bumili ka, mukha ka. Gawa ko ng ipon. Ano yung sige mo ipon? Ang ipon, nagray. Oo, kasi hindi ka mag-i-vlog na nga. Buha, kaya ko ba naman ko magkuhan na? Bumili ka naman naman. Oo, di ba ito na pagkuhan? Pwede lang, pwede ka lang. Basa. Mga tuloy ko sa iyan na. Kisko rin ito. Nay, sa dubli ko, nay. Beli ko mga ka. Koy, ikaw, koy. Mari ko, puka, koy. Panay ko pa, gano'n po. Koy, nga mo, Bakit kita ayaw ko, madali? koy. May kami, may hamon kong koy, maika. Uy, ako po, hindi Paano na yung mga kaskultuyo ko sa airport Kaya na saan ka. ako nga tiriyagan kin. Alam mo na ka, sis? Ha? Makapugong di kong sis. May karang muta, maika. Si muta, maika. Dito ka pugong kong sis. tabi sa gopay. Hindi, paano na ako makisay? I miss you so much, Kuy. Ako po, maika. Pili ako, maika. I miss you so much, Kuy. Koy, Pagbinutan ito, Kuy, ha? maika, magbinutan ko ko, maika. Ningon ka, Kuy, Kuy. Hilak, malaki ka, Kuy. Hilak. Tadya, Koy, ayaw ba hilak, koy? Hilak, Kuy. Ako pugong larga dito. Koy, nag-uumag na. Nag-uumag. Kana sila, maika. Koy. Mag-vlog, malis, Kuy, Kuy. Na naman yung vlog dito. Na Pag maika, koy. Kapit pagka-vlog. Ang gaksos, koy, maika. Ningon, di ka, Kuy, Kuy.